Aniya na mga dagkong balita karong adlawa sa Mindanao. Kapin gatos ka mga panimalay sa General Santos City, nasunog. Kapin 50 sab kabalay sa Zamboanga City, naugdaw. Final testing og siling sa mga ACM, gipahigayon sa COMELEC sa Davao City. Pipila ka aberya sa ACM na matikdan. Duha ka mga lalaking nagmotorsiklo nga nagpailang pulis ug gipangsita ang nag-house-to-house campaign sa Camiguin, giimbestigahan sa Police Regional Office 10. Vice President Sara Duterte, gitambungan ang meeting di avanse sa iyang kapartido sa Kidapawan City. Eleksyon.ph, pwede nang bisitahon alang sa pinakauling balita ug impormasyon sa eleksyon 2025. Ito ang GMA Regional TV 1 Mindanao.